Hi, naata karon sa man-made forest sa Bilar ni siya. Bilar ni di na bilong sa Bilar, Bohol. So kinahanglan og mopusing ka ani magbantay gyud nga walay sakyanan. Noon tagsara man sad ang sakyanan mo agi. So wala na sakyanan, dali-dali lag pusing sa tunga-tunga. Siyon pa to dito. Bohol, Philippines Tarsier Conservation Area. May guidelines. Dili man diri tong tarsier sa una sa Albor man. Di ka to bang kita ni uban ta ni mama. Dili to diri. Sa lubok to. Lubok to. Sa lubok to nga kuan kanang sangan ani floating restaurant sa kilid ato kay naaman to. Ano gibalhin mo sila nga sanctuary kay? Tabi. Nata maguna, gud ako na mata ana. Asa ko nito bi wala ko skills. Hindi na ba ma-akmis? Punta ni sila ron. Tuga sila unya, kaman ka nang hangin bitaw. Pero matog sila din na mapiko. Ano siya eyelashes na. Ang feel? Nagsisiga man ilang mata. Mga gulang-gulang na siguro na siya nga tarsier kay Jack mo una. Asa good ay naaman siya sa asa good siya nawa. Ay nag-shy kaayo siya kay hiding. nagkuan man siya sa naay. Nagtago. Asa Nagtago. Sa bakla. Sa mga leaf. nagtago di maklaro. Mole. Welcome to Chocolate Hills. Di lang maklaro ng uban. Okay.
Ikan-an man, So naa na ta sa Chocolate Hills area, di pa di ay. Ayaw ba di? Wow. We are now in Carmen, Bohol. Padung ta sa Chocolate Hills. Hindi nga rental kani. Mm. Pagaka na ta padung sa Chocolate Hills. Wow. Daghan ang peanut cases. Uy, kanindot. Wow, ka-nice. 147, 960. Nindot jud ka is this overlooking yun. Masok ba dai? So, we're here. Ahead, you have reached your destination. Sumaon na ang Chocolate Hills. Taas kay siya og hagdan. Mga tanan niya tagpila na ka steps ang ilahang hagdan diha. Init. So taas-taas gyud siya lakawon hangtod didto sa taas. So diri magbayad og entrance. So ang adult kay 50, ang bata kay 10 pesos. Ay doon na kita sa top of the world. Ay, Ginoo. Di ara naa na gyud ta sa tumoy-tumoy. Hala, landong na. Yes. Wow. Landong na. Wow. Sumao ni ang view makita na to sa kinataasan sa Chocolate Hills. Chocolate Hills. Muna Chocolate Hills. So padung taog Tagbilaran guys kay nakalabay ta aning lungsod sa Kalapi. Nice kay siya simbahan. So nihunong usa may kadali kay magpa picture.
So naata karon sa Sandingan Island, naata sa ilang Hugot Road. So mao ni ang mga hugot sa Daplin. Te sigo buscando, tanto, tanto, tanto llevo, pero no encuentro rastro que me diga si es que estoy cerca. Cuando quiero de una vez decirte adiós, pero no. My heart's beating, boom, ba, boom, beating, beating harder. Boom, ba, louder. My heart's beating, boom, ba, beating, beating harder. Boom, ba, Nihapit sad may og Punta Cruz Watchtower guys, kay aron sulit ang paglaag diri sa coastal dapit. So before may mo adtog Tagbilaran, hapit gihapon may dinhi gikan sa Hugot Road. So mao ni ang Maribohok Punta Cruz Watchtower. So nidagan gyud aglayo ang dagat dong no. Sa una sus dire pag yun may maglangoy-langoy sa una niya manginahas mi diha o. Aga TikTok man lagi pud na o. Ang dagat sa una dire ra gyud to ani tungod. Dire ra gyud tungod ang dagat ani. Kana diha tungod ani dagat na siya, pero after linog mauna ni nahitabo sa Punta Cruz. So layo na kaayo ang iyahang dagat. Layo na kaayo baklayon. Kinalayuan na gid siya. So diha natugkan na gid siya og mga tanom. Nga dagat na siya sa una diha. So diri sad nga side o layo na sad kaayo siya og kuan, layo na sad kaig siya dagat. Nga supposed to be kaning mga tanom dinhi. Kaning mga tanom dinhi, mga dagat gyud ni sa una unta. Kani dinhi o dagat gyud unta na nay hagdan. So before sa linog, kana siyang hagdan diha. Kani siyang ubos ani. Kuan na gyud unta ni. Dagat na gyud unta na siya. So naapektuhan tanawa, layo kaayo og kuan, layo kaayo na og dagat. Pwede na gyud magbalay direng dapita. Pol diha imo ang timan-an. Hindi siya mawala basta sa Basta manhi ka. Ito na yung buhol. picture yung dari pero nanay balay-balay. Naami sa Tuna Terminal Seafoods Restaurant guys. Doon ni siya sa Island City Mall kay gi-invite me og panihapon diri. So gikan naglaag diretso na mi dinhi para sa amo ang dinner. So doon ra kay ni siya sa Island City Mall. Kaya ang Island City Mall mao man na siya. Sige, pre.